Okay, salamat may hapon sa tanan. O gibasa naman ang ato ang rules sa debate. So adto na ta sa ato ang affirmative side para sa pagpabarog sa iyahang gustong ipabarog karong hapuna. O ang oras, kinsa nagda sa oras? Diri ka, sir. Panghihatag ang panahon sa affirmative side. Okay. Sa dili pa ang pabarog, mag-opening prayer sa ta. Paampuon na to una ang pikas, then ang pikas para dili bias, para naata kanunay sa tunga. Okay, imuhang kay gayonan, sir. May hapon sa tanan, sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong amahan, daghan kayong salamat sa paghatag ka namong gigayon karon nga nagkatigom. Manginaot ko amahan nga hikapon nimong kasing-kasing sa matag usa. Uunta mapadayag ang matuod nga pagtulun-an. Gagikan gayon sa imong bugtong anak nga Dios mao si Ginoong Hesukristo. Manginaot mi amahan nga kining among gibuhat sibo sa imong kabubuton ug ipadayag diri kanako ang imong balaang Espiritu Santo nga mapasabot nako ang ako ang kaatbang karon nga mobalik na sa simbahang Katoliko. Kining tanan akong gipangayo pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nga buhi ug hari. Hiusa sa balaang Espiritu Santo uban sa pangamuyo ni Santa Maria usa kang anghel sa langit. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sunod ato gigala sa iyang pagampo. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم وهم غافلون لقد هك القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون صدق الله العظيم. Okay, salamat. O
Aduta sa una nga mopahayag sa affirmative side, kung gihatag ang iyang kaygayonan. Naalan siya ay 15 minutes. Sa pagsugod niya sa pagistorya, diha na magsugod ang oras. May hapon sa tanan. Unang-una day pasalamatan na po ang nag-sponsor na to ani nga tong sound si Konsehal Dundon og ato ang usapot ka konsehal diri si Konsehal Nunoy. Pasalamatan na to labi na sa nagpurma diri si Brad Arthur ug uban niyang mga kaubanan, shout out day. Unya karon naman kay suunan ang amuang tima ambot nganong ni sukol ni siya ning tima ha. Kay kini nga among tima pamatud-an ko nga si Kristo Dios nga matuod ug tao nga matuod. Di siya kalusot ani. Kay nga naman mao man ay teaching sa simbahan sumala sa amuang CCC. Di man ginanak nako kinahanglan bungkagon ni ako. Usa man gyud na sila. Usa ra man gyud na. Mao na nga mangayo gid ko sa akong kontra akong kaatbang karon nga naa say mabasa nga si Kristo dili Dios. Pildi na ko ana ug naa say mabasa nga litra por litra nga si Kristo dili Dios. Ug naa say mabasa sumala sa Biblia nga ang mga apostoles nagwali nga si Kristo dili Dios. Mao na akong pangayoon niya ug naa say kahatag surrender ko balhin ko sa Muslim. Pero ug wa say kahatag ana nagpabilin ang kamuturan nga si Kristo Dios. Mao nang pamatud-an ako sa Biblia. Nganong na Dios si Kristo. Timan-an nato sa Old Testament si Kristo wala pa siya magpakatao. Mao nang basahon nato. Ug saan nato pamatuod nga si Kristo Dios gyud. Mao na nag-ingon sa Exodo Kapitulo 3, versikulo 13. Nag-ingon, si Moises miingon sa Dios, kung adtuon ko ang mga Israelita, ug moingon sila, ang Dios nga sa inyong mga katigulangan, nagpadala kanako, nganhi kaninyo, ug mangutana sila kanako, unsa may iyang ngalan, unsa may akong itubag. Ning unsa ang Dios, ingna Moises, ako, mao ako. Ang Diyos di ay niingon siya ako mao ako. Unya brad giangkon ba ning Kristo nga ako mao? Yes, giangkon ning Kristo. Matod pa sa San Juan kapitulo 13 bersikulo 19. Nag-ingon tin-aw kani og klaro. Nag-ingon si Kristo. Gisultian ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo aron inig kahitabo na niini mutuo kamo nga ako mao. Mauna si Kristo sa wala pa siya magpakatao na ana di siya di ay Diyos na di ay siyang daan. Amen. Mauna naa sa San Juan kapitulo 10 bersikulo 30. Ako ug ang amahan. Usara kuno sila nya supako ni sa tuig suon karon nga dili sila usa ngilngigan na tuno tawo ra ta musipirit ta sa Dios dili ta kasi parit ana kay ang Dios makagagahom sa tanan. Unya unsa pa gyud daghan kay tayo pamatuod. Matod pa sa Exodo Kapitulo 17, ato rin pamatud-an. Yan si Kristo, Diyos ba? Yes, ato ikatubag na naagyod. Muna magita ko sa kuig suoron nga, bungkago ni niya nga si Kristo nag-ingon, nga dili ko Diyos. Nag-ingon ang Exodo Kapitulo 17, versikulo 5 at sa 6, nag-ingon. Unya, nag-ampo si Moises sa Ginoo, siya miingon. Unsa may akong buhaton niining mga tawhana hapit na ako nila batuon ang Ginoo unsa nag-ingon ang Ginoo miingon kang Moises dad-a ang pipila sa kumakadagkuan sa Israel ug pag-una kamo sa katawhan dad-a ang imong sungkod ug bunali ang suba sa Nilo ang gibunal mo sa suba sa Nilo ug lakaw magtindog ako atubangan dito sa bato unsay magtindog ang Diyos dito sa bato. Unya brad, unsa man pagpamatuod ani nga si Kristo ni ang Dios nga kaistorya ni Moises. Ato ginang pamatudan. Matod pa sa unang Korinto, kapitulo 10, bersikulo 1 matos 4. Paminaw brad. Unang Korinto kapitulo 10, bersikulo 1 matos 4. Nag-ingon, mga igsoon, buot kong hinumduman ninyo ang atong mga katigulangan nga gipanalipdan sa panganod ug milatas sa dagat nga pula. Pinaagi sa panganod ug sa dagat gibunyagan silang tanan ingon nga mga sumusunod ni Moises 3 ngatos 4 nagkaon sila pagkaon nga espirituhanon ug nanginom sa tubig nga espirituhanon kay nanginuman sila gikan sa espirituhanong bato nga mao si Kristo.
Tinaw kayong klaro. Nga kato din bato. Nga kato din Diyos nga nakikiistorya ni Moises sa Old Testament. Mauda ito si Ginoong Hesukristo. Apan lagi ang Diyos di mata makapugong nga ang Diyos magpakatao. Kinsa maka nga mupugong sa Diyos nga ang Diyos magpakatao? Unya nagpakatao ba ang Diyos? Yes. Nga naman Isayas Kapitulo 7 versikulo 14 nag-ingon, kini mao gayud ang timaan. Ang usa ka batan-ong dalaga manganak ug usa ka batang lalaki ug pagatawgon siya Emmanuel. Unsa man ning Emmanuel brad? Ug asa man ang katumanan ani? Tin-aw kayo klaro. San Mateo Kapitulo 1 versikulo 23 nag-ingon, ang usa ka putli ug batan-ong babae manganak og usa ka batang lalaki ug paganganlan siya Emmanuel. Nay open and close, nay close parenthesis nga nag-ingon nga sa ato pa ang Dios nag-uban kanato. Kinsa mang Dios nga nagig-uban kanato? Ang atong Ginoong Hesukristo. Amen. Pakpak sa mga Katoliko, pero nindot kaya ba? Unya, kini nga igsuon, murag wala gid siya kabasa ni. Matod pa diri sa San Juan Kapitulo 1, versikulo 1. Tin-aw kini klaro. Nag-ingon, sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong kuno diha na. Ang pulong uban sa Dios. Unsay uban sa Dios? Ang pulong. Og ang pulong Dios. Tinaway klaro, ang pulong uban sa Dios. Og ang pulong Dios. Unya unsaon man ito pamatuod? Nga kining pulunga mao ni si Ginoong Hesukristo. Tinaaw kayo. Ato ang pasakaagamay sa 14. Sa San Juan Kapitulo 1 versikulo 14 nag-ingon, ug ang pulong nahimong tao. Unsa ang pulong? Dios. Ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. Kinsa man uban kanato? Dili sa si Brad. Klaro og tin-aw nga si Hesukristo ning uban kanato. Siya man ang pulong, unya ang pulong Dios man. Amen. Dios ang pulong, mo nang dili gini masubak. Unya kay basi man sa pilay oras na ko Brad. 9 minutes. Kay gani mubasi man ta sa Biblia, kay ang Biblia kamatuoran man gyud. Naa ba tayo mabasa Brad nga si Hesukristo Dios? Naaoy. Mao na ilig-on kay natong pangatarungan nga naa gid tayo mabasa nga si Hesukristo Dios gyud. Pero kini akong pauban, bisag unsang translation sa Biblia nga iyang gamiton, wa gyud siya mabasa nga nag-ingon si Hesukristo, ako dili Dios. Mao bitaw nang magtuon-tuon ta panagsa. Mao na nag-ingon diri sa San Juan Kapitulo 1 bersikulo 18. Nag-ingon, wala pagayoy nakakita, na wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios, ang bugtong anak nga Dios mao'y nakakita samahan. Unsay nakakita samahan? Ang bugtong anak nga Dios. Mao nang Dios na ako nang nabasa nga si Hesukristo Dios gyud. O nya nag-ingon pa gyud sa Roma Kapitulo 9 bersikulo 5. Brad, pwede mga tubig. Roma Kapitulo 9 bersikulo 5. Ato ning basahon. Adito may giuhong kabaw. Roma Kapitulo 9 bersikulo 5. Nag-ingon, pabasahon tani kay basig ingnon ta sa tuong igsuon nga kapitulo ba bersikulo dila makabrad. Nag-ingon sa Roma Kapitulo 9 bersikulo 5. Kaliwat sila sa mga patriarka ug sa ilang kaliwatan na tao si Kristo ang Dios nga labaw sa tanan, daygon unta hangtod sa kanturan. Amen. Unsa kano? Nataw ang Dios nga labaw sa tanan. Kung muhisgot gani taglabaw, wan agi makalabaw anak. Kay labaw naman siya. Ayaw ko ingna. Nagsumbagay na si Hesukristo ang amahan ron ug dili ni usa ang ilang pagka-Dios. Kaya ang amahan Almighty God man sad. Ya si Hesukristo ning angkon man pud ni diri. Gisulat ni San Pablo. Ya supako ra man sa tuigsoon nga namakak ni San Pablo. Ato lang ang pabuto ng pangutanaharan. Kay namakak mo ni San Pablo, tagad naman tagad. Di kakuha na. Okay, sunod. Nag-ingon ang San Mateo Kapitulo 4 bersikulo 7. Nagpamatuod gyapon ni nga si Hesukristo Dios gyud. San Mateo Kapitulo 4 bersikulo 7 nag-ingon, si Jesus mitubag arito sa 6, o giingnan anak kaman kaha sa yawa. Ang yawa anak kaman kaha, giingnan siya sa yawa, anak kaman kaha sa Dios.
ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan. Ang Dios magsugo sa iyang mga anghel aron pagbantay kanimo. Sapnayon kaniya aron dili maigo sa bato. Bisan gani ang imong mga tiil. Ning tubag si Jesucristo sa yawa. Si Jesus mitubag, apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Kinsay gitintal? Si Jesucristo. Unsay nagtintal? Ang yawa. Unsay tubag ni Jesucristo? Ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Klaro kayong tinaw nga si Jesucristo ang gitintal. Di lang si Jesucristo humbugiro. Wala siya moingon nga ayaw ko tintala kay Dios ko. Wala. Pero kung naa kay kitagaan biyatas Ginoo og mata o utok, ang mata pagbasa, ang utok pagsabot. Dili lang mata ra tong gamiton way utok. Klaro man tinaw nga ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Tinaw kay klaro nga si Jesucristo Dios gyud siya. Amen. Dios gyud ang atong Ginoo Jesucristo. Mo nang di gini siya malalis. Unya nag-ingon pa gyud diri sa Tito kapitulo 2 bersikulo 13. Okay, Tito kapitulo 2 bersikulo 13. Nga nagpaabot kita sa atong manuluwas nga si Jesucristo ang Dios. Dios di Jesucristo. Daghan kayo nagpamatuod nga si Jesucristo Dios. Sumala sa Biblia kamao man ay among proposition. Unya brad, tubagon na lang ni nato daan ni ang mga pangutana. Ipangutana magini sa kong igsoon, sure gid ko. Nag-ingon diri, kung Dios pa si Jesucristo, nganong wala man siya masayod sa katapusan sa kalibutan? Usa na niya ka pangutana, mao man ni pangutana niya. Sa tinuod lang mga kaigsuonan, di mahitabo nga si Jesucristo dili masayod. Kano man, nganong niingon si Jesucristo? Nganong niingon diha nga wala siya masayod? Bisan ang anak, wala masayod sa katapusan sa kalibutan. Dili na tinuod. Maubot ang kinahanglan na natong sabton ang Biblia. Kay kinahanglan ang Biblia, dili lang nato lansangan sa usa ka kapitulo, usa ka bersikulo. Basahon natong kinatibukan sa Biblia aron makasabot ta. Kay kanang pag-ingon diha nga wala masayod si Jesucristo, kisalabtuno na. Kay naa ba di ay wala masayod di ay? Nga si Jesucristo matod pa sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 24. Mahudiyo ka man o Magrigo, si Jesucristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Si Jesucristo day mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Buot ipasabot, kung wala si Jesucristo, wala day kaalam ug gahom ang Dios. Di ba? Mo na kinahanglan atuan na sa sabton. Unya nag-ingon pa sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 2 nga to sa 3 nga diha natago ni Ginoong Jesucristo ang kaalam sa Dios, ang tinago sa Dios. Sunod diyang pangutana ni mao man ni. Niingon si Jesucristo, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Oh, naa ba ni Diyos kay motawag og lain Diyos? Gibiyaan pa gyud. Mao na atong tubagon. Kanang pag-ingon ni Jesucristo diha, nga Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Dili na iyang kaugalingon ang gibiyaan. Ngano man, timan-an nato si Jesucristo ang iyang pagkatao, pinangga sa iyang amahan. Diyos mo gyapon na iyang amahan. Di ba? Mao na nga kanang diha pagsinggit diha nga Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Dili na kaugalingong Jesucristo. Kung dili singgit na natong mga katawhan nga nahimulag na tungod sa atong mga sala. Ug ang atong mga pag-ampo dili na dunggod sa Dios. Isaias kapitulo 59 bersikulo 2. Naa na diha mabasa. Pero kanang puntuha diha, wa na magpasabot nga si Jesucristo dili Dios. Ngano man? Hebreo kapitulo 1 bersikulo 8. Nag-ingon ang amahan. Amahan din mismo nag-ingon, kini wa na ko ihatag sa akong mga anghel. Apan akong gihatag sa akong buktong anak, ning unsa man ang amahan. Ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kanturan. Ang amahan ni tawag sa Dios ang iyang anak. Unya buot bang ipasabot kini tawag ang iyang amahan og Dios iyang anak, di na Dios ang amahan. Di ba? Mao na nga nagpadayag na one God, 3 person. Usa ka Ginoo, tulo ka persona. Si Jesucristo ikatulong persona. Pero wa may magdebate anang wa may magtigbakay anang 3 person ng Trinity. Ang amo ang gitigbakay ron kuan man pagka Dios ni Jesucristo o pagkatao. Sumala sa Biblia. Unya, ang akong pangayoon karon kay 1 minute naman lang. Ang akong pangayoon karon sa akong igsuon nga unta
muingon siya ba? Sumala sa Biblia. Na ako'y nabasa diri nga si Jesucristo dili Dios. Tuhuan ni mo or sayop ni. Kana gyud. Kini pagbasa nako sa kapitulo ug bersikulo nga si Jesucristo dili Dios. Sakto ni or sayop. Kinahanglan mohatag siya ug mo pamatuod siya nga naa siya mabasa nga si Jesucristo dili Dios. Mao na iyang pamatud-an nga dili Dios. Pero kung wa siya mapangutanan ako ana, wa siya mahatag sa Biblia, nagpabiling kamatuoran na ang atong Ginoong Jesucristo Diyos nga matuod o tao nga matuod. God bless you tanan. Okay, nadungog ninyo ang affirmative side. So, ang cross of examination sa tuwang usa ka igsoon, mga kaibigan sir. Kagoy line mic. Mag wireless man siguro. Mas arang. Ay, dili di ay. Na, kung moabot na. Nabit ka ng mga wireless, di ba? Bisag pang cross-examination lang. Hello. Oh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله أعوذ بالله. Okay. First question. Magtagalog lang ko bro, no? Okay. Ang mga kuan ba, yung mga viewers na mga Tagalog. So, makasabot rin mo siya parang Tagalog. Alhamdulillah. So, unang-una kung pangutana, no? Unang tanong, ilan ba yung Diyos? Clarified lang ha. Sa atin dito sa mga kapatid ng mga kababayan naming mga hindi pa mga Muslim. Kasi sa amin po sa Islam ay isa lamang po ang Diyos. No? Naniniwala kami na ang Diyos ay hindi nagkaanak at hindi siya ipinanganak. So, ang pangutana, no? Ilan ba talaga yung Diyos na paniniwala mo, Brad? Clarified lang. Atong tubag ana usa ka Dios. Apan adunay tulo ka persona. Ano man ang usa ka Dios hiusa si Jesucristo ana. San Juan kapitulo 10 bersikulo 30 nag-ingon si Jesucristo, ako ug ang amahan usara parehas mangga ba? Mangga kinatibuk-an sa mangga nga bunga. Ang panit sa mangga gyud na. Ang unod sa mangga pud na. Ang liso sa mangga po na, pero usara siya ka mangga. Mao nang usa ka Dios, adunay tulo ka persona, Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Next question. Okay, salamat. So, based sa binasa mo kanina, no, sa verse ng Juan Kapitulo 1, versikulo 18, no, pakibasa. Lalabas kasi sa verse na yan, dalawang Diyos yan. Tingnan mo, pakibasa. Juan Kapitulo 1, Di ko pasugo ikali pangutana. Okay. Sa Juan Kapitulo 1, versikulo 18, no? May Bible ka, Tads? Bible paki-open ng Juan Kapitulo 1, versikulo 18. May Bible dito? Bible? Sa yung Bible Tads, palihog. Tingnan mo ha. Okay. Sabi dito, John chapter 1 verse 18, no? Ating basahin. Wala pa ngayon tao na nakakita sa Diyos. Di ba? Wala pa, ibig sabihin, wala pa gayoy tao nga nakakita sa Diyos ang bugtong anak nga Diyos nga pinaagi kaayo sa amahan maoy magpaila kaniya. Lalabas dalawa yung Diyos. Di ba? Ang pangutana nako sa imong gibasa nga verse nganong mulabas
ano ba talaga yung paniniwala mo? Si Kristo ang tunay na Diyos? O siya ay anak ng Diyos? O siya ay pinadala ng Diyos? Kasi sabi dito sa Juan chapter 1 verse 18, na wala pa gayon tao nga makakita sa Diyos, ang bugtong anak nga Diyos. Ibig sabihin, wala pa yung nakakita sa amahan nga Diyos, ang bugtong anak nga Diyos. Pila ka po? Luwa. Sa iba, so ang pangutanan nago, unsay imuhang pagtuo si Jesus ang tunay na Diyos, o siya ay anak ng Diyos, o siya ay pinadala ng Diyos? Tubag usara ka Dios. Kaklaro ani. Bugtong anak na abaday Dios nga waay panganak si Kristo gani. Nagpakatao ang Dios uban kanato San Mateo 1:23. Wag ni siya mamati na ko ganina. San Mateo 1:23. Magpakatao ang Dios. Usara lagi ni ka Dios. Sa akong gigaingon ba? Mangga. Bungas mangga. Nailiso, naipanit, naiunod. Pero mangga gyapon na, di man na may tabong. Mahimo na siyang panit sa durian. Mangga man na. Mao nang usa ka mangga pero lalain siya. Nasa unod, nasa panit, og nasa kanang kuan, kanang pangalan na brad. Liso. Okay. Next question, ano? So yun yung Diyos, parang mangga, ginukumpir yung Diyos na mangga. So hindi po yun dapat ikinukumpir ng mangga. Okay. Next question. Sa Juan Kapitulo 13, versikulo 19, sinabi ba ni Jesus na ako ay tunay na Diyos at tunay na tao based sa talata na binasa mo? Oo, hindi. Tubag kanang imong gipangutanan nako, dili ka kabasag litra por litra verbatim. Pero naa kay dakong masabot. Ngano man? Ang Biblia gitagaan ka sa Ginoo. Gitagaan ka sa Ginoo utok. Gitagaan sa kagmata imong gigamit mata ra man o utok. Ngano man? Dapat sa Biblia imong sabton. Dili lang ka basa kay basa kay dili nimo uban ang pagsabot. San Mateo 5:39. Kung makasala imong tuong mata, lugitan na sa ato pa lugiton sa danimo. Mao na nga kinahanglan sabto na Biblia. Kay kini sa Juan kapitulo 13 bersikulo 19 basahon tani kay murag wa gyud ka kasabot ani. Pamayag rin mo dili ni away. Sa Juan kapitulo 13 bersikulo 19. Basahon na to. Tinawa ni klaro nagingon. Gisultian ta mo sa wala pa mahitabo. Aron kun may tabo na masayod kamo nga ako mao siya. Oh, so bako na nimong Biblia? Ako, mao siya, di man i-address si Kristo. Nga ako, mao siya. Nimo din nako din di oy. Sa Dios Amahan, dito na nag-i-address niya. Mo nang waka kasabot sa kapitulo bersikulo nga imong gibasa. Kay gitagaan tas Ginoo utok ug mata, gamit ang utok, ayo lang ang mata. Next question. Okay, daghang salamat, ano? Pangalawa, una mga Muslim, takbir. Okay. Sinabi mo na si Jesus, sa wala pa ang sanlibutan, siya ay umiiral na. Di ba? Imo nabanggit na naan na siya. Sa wala pa ang kalibutan, imo ang gibanggit. Meron, paano kung meron akong mababasa na sa wala pa ang sanlibutan, wala pa ang tubig at ang lupa, meron ang nauna o meron ng kasama ang Diyos, wala pa ang sanlibutan, hindi lang si Jesus. Objection, Mr. Moderator. Ruling. Gawa sa tima. Kaya ba man ko ana? Sa wala pa sa libutan na ana. Diha na ako. Panultihon 8 na. 21, 25. Pero gawas na sa tima. Nga naman, ang among tima, pamatundaan niya, nga si Kristo, dili Diyos. Tita mo gawas sa tima na sa tong rule. Nga, objection ako, Mr. Moderator. Okay. Pangutana, Brad. Okay. Payag ka ba na sa wala pa ang sanlibutan, wala pa si Jesus? Di ko mupayag, ana. Nga naman, gibasa na nako daan sa San Juan 1:1 nga ang Diyos, ang pulong Diyos nakig-uba na. Basahin ko ha, litra por litra, pildi ko kung nasa mabasa nga si Kristo sa wala pa. Mao ni ibasa, Brad, challenge. Nga si Kristo sa wala pa ang kalibutan, wala siya. Basahin ko kanang akong gisulti nimo. Okay. So, di ang ato ang katunggali, dili siya mo to nga si Jesus, wala pa.
sa wala pa ang kalibutan. Okay, ang iyahang ingon na daw si Jesus sa wala pa ang kalibutan. Exit ko na sa tema nga what if na ako'y mabasa ng verse na wala pa ang kalibutan na anay naguna, wala pa si Kristo. Luwas din na sa tema. So ibig sabihin, Diyos ba siya? Related man na. Di ba? Objection. So ibig sabihin katong nga tao nga naguna, wala pa ang sanlibutan, Diyos ba to siya pareha ni Kristo? Kaya na naman si Kristo ba ha? Pangutana, oy, di. Okay, ang pangutana, musugot ba ka nga si Jesus sa wala pa ang kalibutan, wala pa siya? Ah? Di lagi ko musugot, lagi manawan akong tubag. Ay sumala sa akong tubag ni mo ganina, nga diha na si Kristo sa wala pa buhata ang kalibutan, kaklaro aning Juan uno-uno, kinaw kay ni. Masahon ko ni kay murag wa gini siya kasabot ani na. Nag-ingon no, sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, kaklaro ani. Ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios o ang pulong Dios kinsa maning pulong nga nagpataw si Kristo pero wa siya pangalan Kristo diha sa Old Testament pero nana siya sa unsa. Okay. Namang go kay verse nga mabasa in the Bible. Kami wala ay mo pag-question sa mo, ang Bible lang ato ang questionon. Kaya naman tayo mabasa in the Bible nga sa wala pa si Kristo, wala pa ang sanlibutan na naguna. So lain question. Nay naguna pero uban man. Kailan po naging tunay na Diyos si Jesus? Kano saan man siya naging tunay na Diyos, Brad? Wan-wan gyapon. Pag anak niya, katong nangaral siya, o pagkamatay na niya, nahimo siyang tunay na Diyos. Tubag, sa wala pa gani gibuhat ang tanan niya. Klaro, sa Juan, uno-uno, katinaw, sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na, ang pulong Diyos, wala pa'y nabuhat gani, Diyos na si Kristo, pero wapay, Kristo higanlan sa Old Testament, pagkatao na niya, grabe, kaklaro na kung tubag. Okay, tignan mo, nung si Kristo ay wala na sa lupa, naana siya sa langit, meron ka bang mababasa na ang mga apostol, 12 apostol ni Kristo ay nangaral sa mga tao na si Jesus ay tunay na Diyos? Kung may mababasa ko, balik kas Katoliko, pero ugwa pildi ko. Challenge. Og na ako'y mabasa nimo nga ang mga apostoles nagtudlo nga Diyos si Kristo. Magkatoliko ka, pero ugwa ko'y mabasa. Magmuslim ko karon dayon, promise na nako. Challenge question dawaton ni. Okay. Balik ko na ko ang pangutana. Dawaton nimo dili. Ning ingon ka nga ang mga apostoles nangaral nga Diyos si Kristo. Kung na ako'y mabasa litra por litra verbatim nga si Kristo Dios. Pildi daog ko pero wa kay okay mo dawaton nimo dili. Okay, tatanggapin ko. Tingnan mo ha, yung verse na kailangan ko, sinabi ng mga apostol, si Jesus ay tunay na Diyos at tunay na tao. Okay, Kolosas Kapitulo 2, versikulo 9. Balik kinis Katoliko ron. Kolosas Kapitulo 2, versikulo 9. Litra por litra. Balik taghanat ang Katoliko. Brad, pag-CFD. Kolosas Kapitulo 2, versikulo 9. Nagingon, kay ang tibuok nga pagka-Diyos anaa kang Kristo sa iyang pagkatao. Pili na, magkatoliko na ka. Okay, nabay nakabutang si Jesus ay tunay na Diyos at tunay na tao. Kinatibok. Wala, ang takbir. Basa. Kinatibok ka naman. Kolosas. Wasya matagbaw sa Kolosas. Dublahan mo ginis Tito, Kapitulo 2, versikulo 3, para makasabot ginis siya, lagingon. Samtang nagpaabot ta sa gilaumang kalipay ang mahimayaong pagpadayag sa gamhanan Diyos o manluluwas nga si Kristo. Tarawa! Wala, gidublahan ba yun? Okay, Karen. Sa imo ang gihingon nga Kolosas, kinsa nga apostoles ang nag-ingon na si Jesus ay tunay na Diyos at tunay na tao. Kinsa nga apostoles? Si San Pablo, Galacia Kapitulo 2, versikulo 9. Nga si San Pablo, apostol si San Pablo, nagsulti sa tinuod. Ang malagig mamakak ni ang asa bro, ano pa ko yun? Bawat siya. Si San Pablo, o sa San Pablo, mo na ito. Nga tinunaan mo kong Iso Kristo. Asa pa ko, minute kayo mukura na sila. Pagkuha tayo, relax. Mauna mga kaigsunan, gatigit siya makaguba sa akong gipabarog. Kaya wa, haka-haka lang ba?
Ako kamatuoran na ako'y nabasa sa Biblia nga si Jesucristo Diyos. Nya, Brad, ang batakon ba Brad, di makasud sa langit. Ingon ka na ako'y mabasa nga si Jesucristo Diyos, muari kas Katoliko. Pero karon wa day, pakyas. Ang tanong ko, sa 12 apostol ni Jesus, kasi meron akong mababasa ako ng talata, magbasa ko verse ha, Matthew chapter 10 verse 2. Walay pangalang Pablo dito. Questionan ninyo ang Bible. Ngano wala may pangalan? 12 ka apostoles ni Kristo. Si Pablo man na. Dapat 12 ka apostoles na nag-ingon si Kristo tunay na Diyos at tunay na tao. Kinsa sa mga 12 ka buok apostoles ni Kristo. Kanawa ang apostoles ni Kristo. Itong pangalanan. Apostolis may gikuan. Ha? Akong pangalanan ha? Matthew chapter 10 verse 2. Mao kini ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles. Una si Simon, nagingan lang Pedro, ug ang iyang igsoon nga si Andres, si Santiago, ug ang iyang igsoon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe, ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kubador sa buhis, si Santiago, ang anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon nga patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Hesus. Asa may San Pablo diri dapita? Ha? Diin man nagikan si Pablo, so lahi na po na nga topic, lahi na po na nga tema. Tobag. Tobag. Sige lang para mahurot tayong oras. Yeah. Ops, tobago na to. Di mabasa nimo sa San Mateo kapitulo 10 kay naapil dia si San Pablo. Pero timaniin na ninyo nga ang pulong sa Dios wa lang niya ihatag sa iyang 12 ka mga apostoles. Gani San Mateo kapitulo 10 bersikulo 1 nga ang Dios nagpadala ba og 72 ka tawo. Ya, San Pablo din mo apilon. Galacia kapitulo 2 bersikulo 9. Tinaw gani klaro, wa gyud nimo mabasahi. I-take note na brad. Galacia kapitulo 2 bersikulo 9. Nag-ingon kay tungod sa gahom, nag-ingon si San Pablo sa taga Galacia. Kay tungod sa gahom sa Dios gihimo ako nga apostol alang sa mga dili Hudiyo, sa mga gihimo niya si Pedro nga apostol alang sa mga dili Hudiyo. Kay kauban kami sa buhat, kauban des buhat brad, mao nang puro sila, pareha sila. Okay. Ngayon, sino ang nagsabi na si Pablo ay kasali sa 12 apostol ni Kristo? Si Pablo rin may nag-ingon ana, dili man si Jesus. Ang okay, time na? Okay. Brad. Oh, wala may guana. Discussion rin ni Bible discussion. Wala dumatay. Subhanallah. Alhamdulillah. So ito yung Bible. Okay, salamat sa tuang negative side sa iyahang mga pangutana. So, ang kahigayunan karon sa tuang negative I side commend siya you, na po Chong. ang mo hatag sa I iyahang commend you. stand. I commend you. Good. Nalang yapon sa 15 minutes. Ilang mic. Oh. Tabangi oh. Oh nara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال جاء الحق زهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Dumating na ang katotohanan at mapaparang ang lahat ng kabulaanan. Magtatagalog po ako kaya maintindihan ng lahat kasi meron kaming mga viewers na mga Tagalog na nag-request sila sa amin na pwede bang itagalog ko yung presentation ko para maintindihan nila. Sabi po ng Panginoong Allah, Qala ja'al haqqa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Dumating na ang katotohanan at mapaparang na ang kabulaanan. Narito, dumating na, narito, ang kabulaanan ay sadiyang mapaparang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ang papuri kay Allah,
ang tanging Diyos ng lahat ng nilalang. Natatawa ako sa aking katunggali dahil ang lahat ng mga binabasa niya ay walang patunay na talaga si Hesus Kristo ayon sa Bible ay hindi tunay na Diyos. Hindi tunay na Diyos ayon sa Bible na kaniyang binabasa. No, puro salita ng ni Pablo, salita ng mga subhanallah. Kailangan tatanungin natin si Jesus kung ano ang kaniyang katayuan sa kaniyang sarili. At tatanungin natin ang Diyos kung ano siya sa kaniyang sarili. Kasi bakit? Hindi pwedeng bubuo tayo ng sarili nating pag-iisip. O binigyan tayo ng pag-iisip ng Diyos, pero hindi binigay ng Diyos ang lahat ng kaalaman. May mga guidance, may mga guide yung Diyos na binigay niya sa atin. Una, si Jesus ayon sa Islam, narito po kami bilang negative side na pinatunayan sa ating kapatid na si Jesus ay tunay na Diyos at tunay na tao ayon sa Biblia. So kami ay tao lang at hindi siya Diyos. Walang Muslim na kumukontra doon. Bakit? Gagamitin natin yung boomerang technique. Ibabalik natin sa kanya yung argumento. Gagamitin natin yung Bible. Ano ba talaga si Jesus? Ano ang katayuan ni Jesus at ang katayuan ng Diyos? Una, walang Muslim na kumukontra na si Jesus ay tao. Bakit? Ang sabi ng Biblia sa 1 chapter 1 verse 18, walang tao ang nakakita sa Diyos kailanman. Sinabi ng Biblia, walang tao ang nakakita sa Diyos kailanman. Mahirap intindihin, hindi? Iwasa. Mahirap intindihin, hindi? Okay. Pangalawa, Juan Kapitulo 5, versikulo 37, at sinabi rin niya, ni hindi ninyo narinig ang kaniyang tinig, ni nakita ang kaniyang hugis. So, kita mo sa So, ibig sabihin, walang pagtatalo ang mga Muslim kung ano si Jesus. I comment. Mga Muslim, ano si Jesus? Propeta. Okay. Tao at sugo. Ngayon, si Jesus ba ay tao? Si Jesus ba ay tao lang? O tao na Diyos pa? Siyempre, ang Bible ang atuang patubagon. Di ba? Sabi in the Bible says, according to the Bible, sabi ni Jesus Christ, ngunit, ngayon pinagpipilitan ninyong patayin ako na isang taong. Anong sabi ni Jesus Christ? Ngunit, pinagpipilitan ninyong patayin ako na isang taong nagsasalita sa inyo ng katotohanan na narinig ko sa Diyos. Mahirap intindihin? Kumbaga sa kasabihan, tapos ng boxing. Sinabi na ni Jesus ako ay tao. Hindi niya sinabi, ngunit ako'y pinagpipilitan ninyong patayin. Ako na isang tunay na Diyos at tunay na tao. Hindi. Ano ang isa sa mga patutuo ni Kristo? Siya ay tao na nagmimensahe sa atin na narinig niya sa Diyos. Iba yung Diyos. Magkaiba talaga si Jesus at ang Diyos. Si Kristo mismo ang nagsabi. Pangalawa, naunta ko tagabasa ni, hindi ko kakuhan ba? Usa lang ka microphone, sige lang. Pangalawa, 1 Timothy chapter 2 verse 25. Ito ang sabi ng mga apostol. Siyempre, pag moingon ta nga si Jesus ang Diyos, tatanungin natin yung mga apostol ni Kristo sapagkat sila yung saksi kung ano ang katayuan ng buhay ni Kristo. So tatanungin natin 1 Timothy chapter 2 verse 5, nais ng Diyos na ang lahat ay maligtas at malaman ang buong katotohanan na ito nga ay meron lamang isang Diyos at si Kristo ang tanging makapaghahatid sa atin sa Diyos. Si Jesus, sabi ng mga apostol, si Jesus ay totoo ngang tao. Allahu Akbar. Takbir. Tao. Ayon sa mga apostol. So, ibig sabihin kami sa Islam,
Huwag niyo kaming tatanungin bakit kayo hindi sumasamba kay Kristo. Tatanungin niyo yung Biblia. Sisihin niyo yung Biblia. Bakit sinulat pa ng Biblia? Kasi sabi ng ang rason nila, he humble himself. Subhanallah. Hindi po yan katayuan ng Diyos. Ano ang sabi ng Bible na sabi ng Diyos patungkol sa kanyang pagka-Diyos? Ano ang sabi ng Diyos? Sabi ng Ezekiel chapter 28 verse 2, anak ng tao. Ano ang sabi ng Diyos? Tignan mo. Kung siya ba ay pwedeng maging tao. Tignan mo yung sabi ng Diyos. Anak ng tao, sabihan mo sa prinsipe sa Tiro, ganito ang sabi ng Diyos, sapagkat ang iyong puso ay nagmataas at iyong sinabi, ako'y Diyos. Ako'y naupo sa upuan ng Diyos sa gitna ng mga dagat. Ngayon man, ikaw ay tao at hindi Diyos. Bagaman iyong inilagak ang iyong puso na parang puso ng Diyos, ito ang sabi ng Diyos ng Bible. Ikaw ay tao, hindi Diyos, kahit sinong tao. Si Kristo ba ay inamin niyang tao? Hindi. Inamin. Anong sinabi niya? Balikan natin. Yung Juan chapter 8 verse 40. Sinabi man ni Kristo siya tao? Sinabi hindi. Sinabi. So ano ang sabi ng Diyos? Ano ang sabi ng Diyos dito? Ikaw ay tao, hindi Diyos. Kahit sino mang tao, kasali doon si Kristo. Hindi nakalagay dito, ako ay Diyos na tao pa. Wala po yun. Subhanallah. Hindi po yan ang aral ng Bible. Okay, ngayon, pumapayag ba ang Diyos? Pumapayag ba ang Diyos na siya ay Diyos na tao pa? Musugot ba siya? Musugot ba ang Ginoo? Na siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Naglikha ng langit at lupa. Subhanallah. Naglikha sa mga tao. Tapos naging tao. Naging Diyos. Naging tunay na Diyos. Pinanganak. Naging subhanallah. Nakakalito. Ito ang sabi ng Diyos sa Hosea chapter 11 verse 19. Sapagkat ako'y Diyos at hindi tao. Papayag ba ang Diyos na siya ay magiging tao? Hindi. Wala. So, ibig sabihin ay hindi tao ang Diyos at si Jesus ay tao lamang. Ngayon, payag ba tayo na ang Diyos ay Diyos na, tao pa? Musugot mo? Ang Diyos na, ang Diyos, Diyos na, tao pa. Sugot mo di. Subhanallah. Sugot ka, presidente ka, tapos ikaw mo'y barangay captain, sugot ka di? Di ka mo sugot. Ikaw may presidente, dapat ikaw mo'y leader sa tanan, da kay mga sulugoon. O ibig sabihin, dili ka pwedeng musugot. Ngayon, ano ang sabi ng Bible patungkol dito? Isaiah chapter 40 verse 18 hangtod sa 25, sabi ng Diyos, saan ninyo iahambing ang Diyos? Rhetorical question ito eh. Sabi ng Bible sa Isaiah chapter 40 verse 18, saan ninyo ihahambing ang Diyos? Ibig sabihin, ayaw ninyo i-compare ang Diyos bisag asa. Dili pwede natong i-compare ang Diyos bisag asa. Ang Diyos ay walang pagbabago. Ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Kaya sabi niya sa Isaiah, saan ninyo ihahambing ang Diyos? At sa anong anyo siya iwawangis? Kanino ninyo iwawangis ang Diyos o ako ay itutulad? Naman ay question, rhetorical question. Ayaw ko ninyo itulad sa lain. Dili pwede nimong iwangis ang Diyos. Ano pa ang sabi? Sa unang hari, kapitulo 8, versikulo 27. Ngunit, katotohanan bang tatahan ang Diyos sa lupa? Sabi ng Bible, ngunit, katotohanan bang tatahan ang Diyos sa lupa? Mupuyo ba ang Diyos sa kalibutan? Bible to ha? Narito sa langit at sa mga langit Earth is my footstool. ay hindi ka magkasya, tanawa. Earth is my footstool. Ang Diyos gani dili maarang sa langit ng mga langit. Imo pang papuyon ang Diyos sa kalibutan. Tingnan mo ang sabi. Narito sa langit at sa mga langit ay hindi ka magkasya. Gaano pa sa bahay na ito na aking itinayo. Ibig sabihin, dili maarang ang Diyos sa kalibutan. So, tagak gihapon
nga si Kristo mahimong tunay na Dios, naglibog pug ko sa atong katunggali. Unsa man kay pagtuo ninyo si Jesus ang tunay na Dios? Siya ay anak ng Dios? O siya ang nagkatawang tao na Dios? Parehas Diyos. Masabdan mga igsoon. Si Jesus ay Diyos, anak ng Diyos, siya ang tunay na Diyos, at nagkatawang tao na Diyos. Masabdan di? Pero mga igsoon, mga higala, ano ang sabi ni Kristo? Mark chapter 12, verse 28 to 29. Eloy. Tinanong siya, Ipa-distinguish. ano ang pinakapangulo ng utos? Pinakapangulong utos. Anong sinabi ni Kristo? Makinig ka o Israel. Iadresan niya ang mga tao. Ang Diyos nga atong Diyos, usa lang. Sa lisod bang sabdot? Pila kabog ang Diyos? Usa lang. So kung si Jesus, mahimo pa siyang anak sa Diyos, ay kunaing na ang Diyos mga anak og Correct. baka. Correct. Ibig sabihin, ang Diyos mga anak og Diyos. Di ba, mga anak og Diyos? Pila na kabog ang Diyos? Usa na. Umbrella. Sure mo eh? Ang Diyos, mga anak og Diyos, pila. For example karon be. Problema na nila. For example karon be, ikaw mga asawa ka karon. What if mga anak ka? Ay kunoing na ikaw lang gihapon ang imong gianak. Dili. Oy! Ang nanganak. Ayaw may question na mga igsoon, ang Biblia mismo ang nag-ingon. Si Kristo mismo ang nag-ingon. Ako ay sugo ng Diyos. Magkaiba yung Diyos. Lalabas na si Kristo ay hindi tunay na Diyos at siya lamang ay tao. Last 2 minutes. Ano ang katotohanan tungkol kay Jesus? Daliw na to ni, kay 2 minutes na lang. Si Jesus ba ay alam niya ang lahat ng mangyayari? Si Jesus ba ay makapangyarihan sa lahat? Si Jesus ba ay walang kinikilalang Diyos? Okay. Sagot. Si Jesus ba ay alam niya ang lahat ng mangyayari? Hindi. Kasi sama sa gibasa sa atong igsuon ganiha, sa Marcos 13:32 Tama sa na tubag. walang alam si Kristo sa araw ng paghuhukom. At mababasa din natin sa mga verses ng Bible, Psalms, John, Hebreo, God is all knowing. Alam ng Diyos ang lahat ng mangyayari. Pero si Kristo, hindi niya alam. Meron siyang hindi alam hangganan ng kanyang karunungan. Ibig sabihin, hindi niya alam ang lahat ng mangyayari at mga bagay. So hindi siya Diyos. Lalabas na hindi siya Diyos. Kaya naman, God is all knowing. Okay. Pangalawa, si Jesus ba ay makapangyarihan sa lahat? Sa lahat? Hindi. Bakit? Sabi ng Biblia, chapter 15, verse 19, Juan, chapter 15, verse 19, katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang anak ay hindi makagawa ng anumang bagay mula sa kanyang sarili kung ano lamang ang nakita niya sa Ama. Okay. At muli ay sinabi niya, ako sa aking sarili ay walang anumang magagawa. Humahatol ako sa ngayon sa aking narinig at hatol ko ay makatarungan sapagkat hindi ko ninanasa ang sarili kong pagnanais kundi ang pagnanais ng Diyos, ng Ama na siyang nagsugo sa akin. Sugo si Kristo, hindi. Sugo. Okay. Matthew chapter 26 verse 39. Lumayo siya ng kaunti. Siya ay nagpatira pa. Siya ay nanalangin. Umiyak. Nagmakaawa sa Diyos. Diyos ko, kung maaari po tanggalin mo ang kupang ito. Ano yung kupa? Kamatayon. Hindi papayag si Kristo na siya ay mamatay. Hindi niya gustong mamatay. Sino ang Diyos na kanyang dinasalan? Bakit siya nagdasal kung siya ay ang tunay na Diyos? Bakit siya nagdasal? Umiyak. Sabi pa sa Lucas chapter 22 verse 42, Ama, kung loloobin mo, ilayo mo sa akin ang kupang ito. Ngunit huwag ang kalooban ko ang masusunod, kundi ang kalooban mo. Okay. Si Jesus ba ay merong kinikilalang Diyos? Meron. Juan chapter 20 verse 17, huwag mo akong hawakan sapagkat hindi ba ako nakapunta sa Ama? Sa halip pumunta ka sa aking mga kapatid at sabihan mo sa akin, ako ay pumunta sa aking Ama, inyong Ama, aking Diyos at inyong Diyos. Maraming salamat. Wassalamualaikum. Magandang gabi sa lahat ng nakikinig. Takbir! Takbir! Okay, salamat. Nagpatindog na ang negative side. So, karon na ang cross-examination. So, panahon sa affirmative nga mangutan na sa to ang negative side. Okay, Brad. Ready na ka, Brad? Inom sa tubig kay kutasan kay ka niya kung pangutana ron.
Unang pangutana, kaya ato ang proposition sumala man sa Biblia. Gidawat man nimo kaya kini Biblia kamatuoran. Unang pangutana, kining pag-ingon ni Tomas sa San Juan kapitulo 20 bersikulo 28 nga ning-ingon siya ni Jesucristo, "O Ginoo, Dios ko." Insakto ni or sayop? Categorical question. Sayop. Uy, basta nga verse, San Juan kapitulo 20 bersikulo 28. Kining pag-ingon ni Tomas. Oh, basa. Sayop ni or insakto? Tubag niya sayop. Sayop di ay. Sige. Loyang Tomas. San Juan 20 28. Safe Tomas. Mas nasayod siya. Siguro sila. Oh, basa brad. Brad, cut sa akong oras. Ang time pause. Okay. 20-28. San Juan, Kapitulo 20, versikulo 28. Kanang pag-ingon ni San Juan. Okay. Basahon ako ha. Nag-ingon diya, San Juan, Kapitulo 20, versikulo 28. Kumuta ni mo, brother. San Juan, Kapitulo 20, versikulo 28. Nag-ingon. Si Tomas miingon. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko o Diyos ko, ang pangutana. Sayop ni ang nasuwat sa San Juan 20:28 or insakto ni nga Diyos Jesucristo, gitawag niya Diyos Jesucristo. Categorical question. Sayop, insakto. Okay, atong basahon balik, ano? Singon sa Juan, Kapitulo 20, versikulo 28. Si Tomas, miingon kaniya, Ginoo ko o Diyos ko. Unya, Pangutana. Ginoo ko o... Categorical question. Pangutana. Sakto ni ang nasuwat sa San Juan Kapitulo 20 versikulo 28 or sayop ni? Categorical. Sayop or insakto? Okay. Sakto. Kailangan mo sa Bible. Okay? Sakto. Pero, nabay nakabutang nga si Jesus, pesay mo ang tema, tunay na Diyos at tunay na tao. Okay. Sunod pangutana. Kay insakto man ang nasuwat sa San Juan Kapitulo 20 versikulo 28 nga Diyos Jesucristo. Sunod pangutana. Insakto to imong itubag karon nga sakto or sayop to? Sakto. Okay. Sakto ang akong kitubag. Di ba? Nga naman, wala man kayo mabasa diri. Buhatan, kumbaga, mag-create lang tag ka ng, kumbaga, atik-atik ng mga, kuhan ba? Mabasa na gid na. Wala man tayo mabasa diri. Nga si Jesus tunay na Diyos. Katutang ingon ang amahan ba? Tingnan Ang gingon niya diri sa verse sa Juan Kapitulo 20 versikulo 28, Diyos ko. Ibig sabihin, Fake na nga Ginoo. naglain sila. Dili sila pareho. Okay. Sunod pangutana. Kay naa mo ko'y nabasa nga si Jesucristo Diyos. Akong pangutana, categorical question. Naa ba kayo mabasa sa Biblia? Kaning angkon si Jesucristo, dili siya Diyos. Categorical, naa or wala? Basa. Okay. Akong basahon ha. Akong i-clarify ha. Asa, naa ba kayo mabasa sa Biblia? Nga mismo si Jesucristo ning amo, nga ako, dili Diyos. Asa mabasa? Kana ding niingon siya nga ako tao. Isa. Moderator, ako rin klarohon. Akong pangutana, kategorikal. Nga, naa ba kayo mabasa nga ning angkon si Jesucristo nga dili siya Diyos? Ayoko explain ni. Mabasa itong gipangita. Ning ingon ka, naa. Basahin ko. Basa yun, litra por litra. Okay. Wala ko'y mabasa na wala nga niingon si Jesus, dili ko Diyos. Wala ko'y mabasa. Pero na ako'y mabasa na niingon si Kristo, ako tao. Karon, ako na ibalik ha. Naman kay mabasa na niingon si Jesus, ako ay tunay na Diyos. Pagpir. sobra pa. Okay. Wala lagi may tayo sumpa ka na nga tao si Jesucristo kay nagtuo man sa may tao na. Wa ko'y sumpa ka na. Parihat ang pagtuo. Tao siya niya. Arkan sila ka. Kay Diyos man si Jesucristo. Akong sunod pangutana. Kay ning angkon man ka. Nga wa kay mabasa sa Biblia nga si Jesucristo dili Diyos. Sunod pangutana. Insakto to mo yung tubag or sayop to? Insakto.
Balik ko na ko ha. Wala kay mabasa nga niingon si Jesus, ako ay Diyos. Pero naatay mabasa nga si Jesus mismo niingon nga managlain sila sa Diyos. Karon ibalik na to. Naa ba kay mabasa nga niingon si Jesus, ako ay tunay na Diyos. Pangutana. Challenge question. Og na ako'y mabasa nimo. Kaning angkon si Kristo, siya Dios. Ikaduha na po ninyo mong pildiron. Pangutana na hadlok siya sa kong challenge. Okay. Kining Roma Kapitulo 9 versikulo 5 nga nag-ingon ni diri. Si Kristo mao ang Dios nga labaw sa tanan. Pangutana, sakto ni o sayop? Si Kristo ba ang nagsabi? Categorical question, categorical sa isa. Balik ko na ko. Kining Roma sa'yo pang Biblia. Okay. Sa'yo. Diba? Nga naman, gusto ko makita si Kristo mismo. Di ka kakita. Diba? Ako ay tunay na Diyos. Wala, sa'yo. Sunod pangutana, kay sayop man ang Roma Kapitulo 9, versikulo 5. Unsa yung sakto? Si San Pablo or ikaw? Kinsay na makak? Si San Pablo or ikaw? Si Pablo. Okay. Nga si Pablo. Ang giingon nako, okay, wala kay mabasa nga si Jesus ang Diyos, naingon siya. Pero na kay mabasa nga niangkon siya nga tao siya. Ato ibalik sa ilaha. Naba kay mabasa Litra, kini akong gisulti nga si San Pablo sayop sa pagsuwat niya sa Roma 9:5. Nakay mabasa litra por litra? Yes or no? Categorical. gawa sa topic. Ops, objection Mr. Moderator. So, yes topic. Mahadlok siya motupag. Kayo mo. Ops. Gisundan rata ka. Tubag na nimo. Ay sa padol diri ka may ginikabot may grupo niya. Oh, gisundan rata kasi mo pamahayag. Matod nimo nga sayop ang Roma 9:5. Akong pangutana, asa mabasa sa Biblia nga ang Roma Kapitulo 9 versikulo 5 sayop paminaw sa brad. Pero kami mo. Unsa man? Ari mo Mr. Moderator. Sige. Objection siya, so ato ang next. Ni wala ko ihatag sa akong mga anghel. Apan akong gihatag sa akong bugtong anak ningon sa aman, ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kanturan. Question, sayop niya rin sakto. Gawas. Gawas sa topic. Mr. Moderator, wala ko puro gawa sa topic ang iya. Oh, Diyos Kristo. Oh, akong baliko na. Gawas ko naman lagi sa mutumba ganing taon. Hebreo Kapitulo 1 versikulo 8. Tinaw kayo ni. Tinaw kayo klaro ha. Turan, pangutan na. Insakto ni sayop. Insakto. Okay. Pero, naaba kay mabasa in the Bible, kanay mong gingon nga verse, tunay na Diyos si Kristo. Wala. Okay? Ayaw ko tuloy sa kong pangutana kay mangutan. Kini pag-ingon sa Diyos sa Hebreo Kapitulo 1 versikulo 8 nga ang imong trono o Diyos mulungtad sa hantod sa kultura. Pangutana, nasayop ang Ginoo ani Diyos? Nasayop or wala? Categorical question. Wala. Wala masayop ha? Pero, mugawas ang verse nga iyan tibasa, managlain gihapon si Kristo kang Diyos. Diyos. Ha? Nasayop nasayop mo ang amahan Diyos. Kini pag-ingon ni Kristo nga ako og ang amahan usara. Ang pangutana, nasayop ning Biblia or ikay insakto? Ako sisayop ang Biblia. Naglibog siya sa akong pangutana, dito lipat-lipat ha. Akong pangutana sa San Juan, Kapitulo 10, versikulo 30. Sakto ang Biblia. Okay. John 10:30. Ako og ang amahan usara. Sukod ba mo ako ang amahan og usara? Asa man sila manag-usa? Sa panglawas ba o sa layunin? Ang kinatibuk. Wala man sila magkausa sa panglawas kaya nga naman makabasa man ka first kasi Kristo nag-ampo sa Dios. Ang kinatibuk ang Dios. Di ba? Klaro kayo. Ibig sabihin man naglain sila. Kung imo nang gamiton nga talata, John 10:30, dili man na sa imo ha. Mugawas gyapon nga si Kristo ug ang Dios man naglain. Dave, ang Na naman? ang Dios anak ng Kristo sa bersikulo. Nga naman naglain si Kristo ug ang Dios. Sa bersikulo. Siyempre, Philippians sa akong presentation ganiha,
Si Kristo nag-ampo, si Kristo naghilak, si Kristo nag-ingon, na ako tao lamang na narinig, na nagmensahe sa inyo na narinig ko sa Dios. Oh, usa din na sila. Taas na siyang tubag eh. 2 minutes man. Sakto na day. Sunod na kong bangutana. Basi kitang Biblia, kaya ang Biblia kamatuoran man. Kining pag-ingon sa Tito Kapitulo 2, versikulo 13. Nga nagpaabot kita sa atong manluluwas. Nga atong Diyos nga si Kristo. Insakto na yung nasuwat sa Tito or sayo? Okay. Ato yung butang insakto. Pero, naaba kay mabasa diha nga si Jesus tunay na Diyos at tunay na tao. Wala. Okay. Sakto. Nakasulat man. Pero wala kay mabasa. Mugawas gihapon si Kristo ug ang Dios managlain sila, dili sila pareho. Puro ra ni Lahi man ang ipaabot. Di ba? Puro ra ni Managlain gihapon sila. Niingon man ka nga amahan og si Kristo managlahi nga Dios. Pangutana, asa mabasa sa Biblia nga nag-ingon ang mga apostoles og si Kristo ang among pagka-Dios managlahi? Na kay mabasa wala? Wala kay mabasa. Pero na kay mabasa na mismo si Jesus nag-ingon nga ang atong Dios o sa lamang. Ibig sabihin, gi-address ni Jesus ang iyang sarili. Apil siya nga musimba sa Dios di. Apil siya musimba. Nganong apil nga musimba? Makita na to Matthew chapter 26 verse 39. Katong gibasa na ko ganiha. Lumakad siya sa unahan, siya ay nagpatira pa, nagdasal, umiyak, humingi sa Diyos na tanggalin yung kanyang kupa ng kamatayan. Ibig sabihin, dili gusto si Kristo mamatay, gisa man din ang kampuan. Ay kuno si Kristo, nagampo lang sa iyang sarili, nagpagkarunging nun lang. Ako ibo na to ang basihan. Basahan. Si Kristo nagdasal ng Diyos, iba yung dinasalan, iba yung nagdasal. Subhanallah, hindi magkatulad. So, Last na lang yung pangutana, pre. Niyangko naman siya. Last pangutana, i-wave na ko akong oras. Kining Diyos nga nagpakatao sumala sa itong mabasa sa Isaias Kapitulo 9, versikulo 5. Kining Diyos nga nagpakatao, ikaw ni o si Kristo? Tubag. Akong balikan kay kulbaan sa ng pangutana ha. Kining Isaias Kapitulo 9, versikulo 6. Kining Diyos nga nagpakatao, ikaw ni o si Kristo? Mari ka, bro. Ikaw ni o si Kristo? Kining Diyos nga nagpakatao ba? Mabasa na to sa Isaias 9:6. Kining Diyos nga nagpakatao, ikaw ni o si Kristo? Categorical. basahin niyo mga eksona. Categorical question na, categorical. Mo answer ta categorical. Oops, ay sa. Categorical question. Kining Isaias Kapitulo 9, versikulo 6. Nga ang Diyos nagpakatao. Pangutana, ikaw ni o si Kristo? Nganong ako man? Objection, Mr. Moderator. Categorical question lang. Namatay categorical, yes or no? Pangutana, Isaias Kapitulo 9, versikulo, isampol ako ha? Isaias Kapitulo 9, versikulo 6. Pangutana, categorical question. Why? Pangutana, kining Diyos nga nagpakatao sumala sa Isaias Kapitulo 9, versikulo 6. Kining Diyos nga nagpakatao, ikaw ba ni o si Kristo? Tubag, categorical. Ikaw ni si Kristo? Tubag ka, Brad. Siyempre, dito magbinata. Si Kristo gipanganak. Pero, asa ni mo mabasa na ang Diyos nagpakatao? Muna kong hagit, di ba? Karon ang ingon niya nga ang Diyos nagpakatao. Asa mo ni mo mabasa sa Biblia na ang Diyos magpakatao? Sige. So si Kristo gipanganak. Oh, di may musupat na mga Muslim. Gipanganak si Kristo wala. Gipanganak. Ako gipanganak, ikaw gipanganak. Si Kristo niagi sa puwerta sa imong inahan, sa iyang inahan. Ikaw niagi sa puwerta sa iyang inahan. Sugot ka, ang Diyos parehara mo ginagian. Mga kapatid, isipin niyo. Mag-analyze kayo kung ano ang katotohanan. O musugot ko, kami sa Islam, kami na mga Muslim, si Jesus ay pinanganak. Buktong anak. Kubag, ano eh? O buktong anak. Dahil siya lang yung nag-iisang anak ni Maria. Pero wala kang makikitang verse in the Bible na ang Diyos ay magpakatao. So, Okay, salamat. Dili man kami mohukom, ang naminaw mo ay mohatag og kanang mga pagtimbang-timbang sa mga
ilahang mga gipang hisgutan. So ang naas diri sa tuang rules, okay, andita sa conclusion. Muhatag lang ta og 5 minutes silang conclusion. So, ang unang mo conclude nini mao ang negative side. Tagaan na to siya og 5 minutes sa iyahang conclusion. Sunod, 5 minutes pod sa affirmative side. Okay, sir? Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Karim. Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kami ay sumasaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban ng Allah subhanahu wa ta'ala. At kami ay sumasaksi na si Jesus na anak ni Maria ay sugo, propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi lang po sa banal na Quran, pati pa rin sa Biblia. Sabi ni Jesus Christ, ako ay sugo, propeta ng Diyos. Mga kapatid, mga kaibigan, Pero ang Diyos at mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mga kababayan namin na tagapakinig sa gabing ito, ang ating katunggali ay wala po siyang napatunayan na si Jesus ay tunay na Diyos. Wala po siyang napatunayan, wala po siyang na-stand na si Jesus ay tunay na Diyos. ayaw pa makak. Di ba? So sa amin sa Islam, kasi clear yung evidence. Napakadaling intindihin na mismo si Jesus ay nagsabi, ako lamang ay sugo ng dakilang tagapaglikha. So clear ang evidence in the Bible, sa Quran. Walang kumukontra ng mga Muslim na siya ba ay Diyos, siya ba ang nagkatawang tao na Diyos, siya ba ay tunay na Diyos, siya ang pinanganak na Diyos. Wala. Subhanallah, napakahinang argumento. Anong sinabi ni Jesus sa banal na Quran? Qala Isa ibn Maryam ya bani Israel inni rasulillah. Subhanallah. Paano naghatag si Kung ang Quran ang pagbabasihan ng mga tao, Ano sa si Kristo niya? walang maalagay sa alanganin, Si Kristo niya tag statement sa Quran. walang maliligaw. Bakit? Sinabi ni Isa alayhi salatu wasalam na anak ni Maria, Jesus na anak ni Maria, o Bani Israel, o kayo na mga tao sa Israel, kayo na mga tao sa Israel, inni rasulillah ilaykum. Ako ay propeta at sugo ng Panginoong Allah, ng dakilang Diyos. Wala mas Kristo panahon na yun. Pati sa Biblia meron tayong mababasa. In John chapter 17 verse 3, sabi ni Jesus Christ, this is the eternal life. Makinig kayo mga kapatid. John chapter 17 verse 3, sabi ni Jesus, ito yung buhay na walang hanggan. Ano yung buhay na walang hanggan na sinabi ni Kristo? Tumingala siya sa langit. Ito yung buhay na walang hanggan. Ito, That they may know you. Yun, ang tato. You are the only true God. Oh. Yan yung buhay na walang hanggan na turo ni Kristo. Ano si Kristo? Pero At true God, ako ikaw God. bilang sugo niya. Ano ang buhay na walang hanggan? Ang turo ni Kristo na once sumampalataya ang mga tao sa Diyos na nagpadala sa Kanya at kilalanin natin na si Jesus ay sugo ng Diyos, magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. Yan po yung turo ni Kristo. Ang turo ni Kristo, hindi siya ang tunay na Diyos. Kaya sa ating katunggali, wala po siyang napatunayan ayon sa Biblia. Biblia mismo ang nagpapatunay na si Jesus ay sugo, tao lamang, hindi tunay na Diyos. Sama sa atong ipabasa ganina. Kaso lang 15 minutes lang ang presentation. Wala mahuman. No? So atong naguba ang iyahang stand na si Jesus tunay na Diyos. Kaya kami sa Islam, wala man namugi kontra na si Jesus ay tao. 100% tao si Jesus. Wala namugi kontra sa Islam.
Kami lang, makipag-argument lang sa among mga igso na mga non-Muslim pagdating sa pagka-Diyos ni Kristo. Nga naman, kasi maraming mga talata in the Bible na sabi ni Jesus, ako ay sugo, ako ay tao. So, kami na magbabasa ng Biblia, ikaw, sasabihan ka ni Jesus, ako ay tao, ako ay sugo. Napakarami po ng talata ng Biblia na si Jesus ay alipin lamang ng Diyos. At ang alipin ay hindi magiging dakila sa nagsugo sa Kanya. Maraming mga talata in the Bible. So kami sa Islam, yun yung sabi ng Bible Yung pagka-Diyos. Tapos ang stand ng ating kapatid, si Jesus ay tunay na Diyos. Wala namang mga patunay na si Jesus ay tunay na Diyos. Wala. Sinabi ba ni Jesus, kayang sabi ko kanina, sabi ba ni Jesus, meron ka bang mababasa na si Jesus ay nagsabi, ako ay tunay na Diyos? Wala. Syukran, naway gabayan tayo ng dakilang Diyos na tagapaglikha. Syukran, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ang kapayapaan, pagpapala at habag ng dakilang tagapaglikha ay mapasa ating lahat. Amin ya Rabbil Alamin. Takbir mga Muslim. Takbir. Takbir. Okay, conclusion sa to ang affirmative side. Daghang kayong salamat day sa ato ang mga kaisunan mga Muslim. Brad, ako kayo respeto na mo ninyo. God bless, Brad. God bless. Brad, salamat kayo, Brad. Salamat kayo sa pagdawat sa proposition. Bitaw sa tinuod mga kaisunan. Nahibong ko na yung ako ang kaatbang karon. Nga nganong nisukol siya na yung proposisyon na. Nga mamatud-an ko na si Kristo Diyos nga matuod o tao nga matuod. Nagsigisag sa sa pagkatao ni Kristo. Paano ko supak anak nga tao sa si Kristo? Dapat iyang supakon unta nga si Kristo dili Dios. Sunod Brad, ayaw sungkol og topic ngayon nani kay wakansi ka. Wakansi ka ng topika. Ako lang kuan mo tambag lang kay wakansi ka ng topika sa basad. Mao na nga ang iyang argumento puro ra haka-haka. Bisag wa say nabasa nga nag-ingon si Kristo dili Dios. Iyag yung ingnon nga dili Dios si Kristo. Asa man mo sa naay daghang nabasa nga si Kristo Dios o sa wala gyud nabasa? Siyempre adto kus naay nabasa. Sumala sa kung gipang kuot ganinang kapitulo bersikulo. Nadaghan kayo nga si Kristo Dios. San Juan kapitulo 1 bersikulo 18. Biblia may atong basihan, nag-ingon man diha. Wala pagayoy nakakita sa amahan. Kundili ang bugtong anak nga Dios. Bugtong anak nga Dios na ako'y nabasa. Kinsa man yung bugtong anak nga Dios? Si Kristo man dili man ni ako, di po siya. Tinaw kayo. Nga napag yun. Tinaw kayo klaro sa Hebreo kapitulo 1 bersikulo 8. Gikan sa baba sa amahan, gisuwat ni San Pablo. Tingon sa amahan, kiniwa na ko ihatag sa akong mga anghel. Apan akong gihatag sa akong bugtong anak. Kinsa may bugtong anak sa amahan? Si Kristo na. Niyon sa amahan, ang imong trono o Diyos mulungtad hangtod sa kahangturan. Ako sa gipangutana, sayop ni insakto. Sakto. Ya mo supak pigid siya nga dili Diyos si Kristo bisag mao akong nabasa. Pagsupak-supak lagi ni Brad gid wagi pag-uyon. Bisag nakabasa siya, iyagi supakon. Ang delikado ang birth certificate sa mama yung supakon. Sayop na ma. Ako yung sakto. Mao ni delikado ni haron. Bisag naakay nabasa, ang pulong sa Dios kamatuoran ba yun ng Biblia? San Juan 17:17. Balaan na sila sa imong pulong, kaya ang imong pulong kamatuoran. Di ba? Bisag ako Brad, tanaw na ko nga nabasa ko sa Biblia. Dili na lagi ko mo argumento nga dili na ko mabasa ang Biblia. Dili na ko mabasa nga dili Dios ang atong Ginoong Jesucristo. Nag-ingon pa yun sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 20. Kaliwat siya sa mga patriarka. Kung nagpaabot kita sa atong manluluwas nga mao si Ginoong Hesus, ang Dios nga mao si Kristo. Kinsa gipaabot na to? Ang Dios nga mao si Kristo. Nya supakon gyapon bisag daghan kay kog nabasa. Parihara ni ba sa peak nga kwarta ug tinuod nga kwarta. Okay, niluta gid ning naay mo tabang na to. San Juan kapitulo 1, unang Juan kapitulo 5 bersikulo 20. Nag-ingon,
Nasayod usab kita nga mianhi ang anak sa Dios og mihatag kanatog sa labutan. Brad, nga din tagaan kita sa labutan aron makaila kita sa matuod nga Dios, aron kuno makaila kita sa matuod nga Dios sa iyang anak nga si Kristo. Siya ang matuod nga Dios. Matuod nga Dios si Kristo. Nya ingnon niya nga dili matuod. Asa ba ko mutuo? Sa kaugalingon lang nga hunahuna o mubasis tas Biblia. Ari kita sa Biblia magdaog. Amen. Mao na brad nga. Balikon ako. I-take note brad nya pamalandungi gini. Balikon ako o basa. Nasayod usab kita. Okay brad, salamat. Nasayod usab kita nga may anhi ang anak sa Dios o mihatag kanatog sa labutan aron makaila kita sa matuod nga Dios. Ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Dios sa iyang anak nga si Kristo. Siya ang matuod nga Dios. Ganindutan ni kapitulo ang verso 8. Nga nagkamatuod yun kasi sa Kristo Dios yun di ay. Mo na mga kaigsuonan, ako ang hangyo ninyo adto ta sa naay mabasa, dili sa kaugalingon lang natong interpretasyon. Ha? All reason are equal in the absence of evidence. Tanan nga rason equal ra na kung wa kay kapangitang ebidensya, pero kung naa kay kapangitang ebidensya mudaog di ka sa debate. Pare sa kuha ba na ako'y gipakitang ebidensya siya wa, asa man ka sa wa o sa naa? Ari ko sa naa kay na mo ko gipakita siya wa. Gipangutanan ako ganina, naa ba kayo mabasa sa Biblia basi sa Kristo dili Dios? Wa! Nangutana pi ko ganina, kining Roma 9:5, sayop ni sakto. Sayop ko no. Lah, nadaot na tani. Usa sayop ni Biblia, sorry. Sayop ni Biblia ikay insakto. Dili